Ang mga saad nga imong gipakyas maong karon nagpabiling samad sa dughan. Daw sa gihapuhap ko's hangin, samtang gisudong ko ang buwan, ay kami nga ugang kahidlaw maoy naghari ning dughan. Kay gimingaw sa gugma mo, nangindahing manubalik ang kaniadtong mga gipanumpa og mga panaat nga ikaw da ug ako kitang duha mag-ingon nungay ug sa kanunay magminahalay. Nahikalimot ka na bang saksi ang langit na numpatang? Di ta magbuhis tong mga kamot bisag unsay dangatan. Tumanon tag pahugtag kupot ug atog yung barugan ang mga saad nga gipanaad giukit ning dughan. Pero karon wala ka nang anong kalit kang mibiya, nahanaw mga malipayong adlaw dungan sa imong pagkawala. Nahikalimot ka na ba sa mga gipanumpatan? Di ta magbuhis tong mga kamot bisag unsay dangatan. Tumanon tag pahugtag kupot ug atog yung barugan ang mga saad nga gipanaad giukit ning dughan. Ang mga saad nga imong gipakyas maong karon nagpabiling samad sa dughan. Di ta magbuhis tong mga kamot bisag unsay dang. Yo, what up? IA Ipeng Amores, Rowen on guitar, Ariel Baista, Ramel on guitars, and we are Ipeng Amores and The Crooks. Shout out day sa among drummer nga wa gyud nakaari karon tungod sa iyang trabaho, although na nasayangan siya pero kinahanglan gyud sa iyang trabaho. Ninyo Seno kuan siya ma'am, ahente siya ma'am, agent. So among giingnon na play lang mo ningon siya, shout out, i-shout out lang ang pangalan. So Ninyo Seno padayon lang kadiha. So part lang gihapon ka diri. Dili ka na mo taktakon, promise. So ako nagtrabaho ko sa music club. So related ra pud sa akong passion nga music. Ako kay akong kanang profession kay akong passion ra pud nya akong kuan work nako kay maorasan gyud ni kanang sila tulo nag-ubay kog banda ron ba. Murag mo na gyud akong trabaho sad. Akong profession is kuan mekaniko jud ko. Ang akong panginabuhian gyud sukad pa sa una. I grew up in the streets of Tabo Sabanay. Produkto ko sa pamilya nga vendor selling foods along the streets. Mao na ang lyrics nga akong gisuwat may tungod gyud na, kabahin gyud na sa mga tao. A day in the life of mga common tao. So mao na. Ipeng Amores aka Delphine. Ako kay murag wa mo pili gud sad sagol-sagol ra ko. Mura na ko kanang ay lang eh. Murag bawal. Ako is local band is ang Missing Pilimon jud. So kon fighter ka ng bandaha. And then kung foreign is more on heavy akong mga ganahan. Like Korn, Limp Bizkit. Ako akong influence kay fan jud ko og Bisrak ever since elementary, high school na kani si Iping Amores sa The Ambassadors, idol gyud nako. Oo nga. Walang walang dam ha. Ikaw ba? Ingon ko ron. Nga sa kuan, sa local, kaning Eraserheads, Maya. Daghan pa, daghan gyud kayo. No in particular, pero I am into fast melodic music. Kana ilang giingon nga punk rock songs. Although dili ko maingon nga kami nga na, pero akong influence heavy gyud og ingana. Nya there is one thing, one melody nga na-struck jud ko. Gikan pa sa akong mama, gamay pa ko hantod karon. Siguro mao siguro na igahatag na kog nindot kay melodiya. Ah, ang singer akong mama, ang tono kay tidan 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 samtang iya akong gisapnay nga pagpatug. So mao na na kuan sa akong utok. So ako, akong hero akong mama dayon ang. Actually, bago pa mi nga banda. If not because of Sir Aimer Tabasa of Missing Philemon, di ni siya matukod kay kanang there was one time nga gikuha mi og kana bitawng patukaron unta mi sa kami rang duha actually sa Bohol kay mo open mi sa Missing Philemon. But it's very awkward nga mo open mi nga dili energize sa mga tao. So ningon siya nga buhatan lang mig banda. So mo ni hinungdan nga tao ang Ipeng Amores and The Crow Crocs. Gitawag mig Ipeng Amores and the Crow Crocs kay mga crew mi sa Missing Philemon. So mo nang natukod ang banda nga Ipeng Amores and the Crow Crocs. Di ta magbuhis tung mga Actually, ang tigbuhat gyud og kanta kay ako, pero dili ko mo take credit nga ako ra kay ako ni silang i-present unya tabangan ni namo as a band. So siya mo kuan og unsay tono sa gitara, siya sa bass. Yep. Guitars. Ah, so mao nang collaboration siya sa among efforts ba. Well, the story behind, as a songwriter, it's not necessarily nga ako yung own experience. Labi pa nga na ang kuyog akong kuan. I-actionan ko kasi. Experience siya sa akong amigo. Niya, gibiyaan siya, ingana. So, para ni sila sa mga ex ko na nga nagbilin og samad og uwat sa iyang mga kasing-kasing. Mao nang "Uwat" ang title. Ang ikaduhang kanta namo, Delphine, Ginhawa Delphine, it's all about a day in the life of Ipeng Amores sa inadlaw nga panginabuhi kay ang thinking gud sa ubang tao, ah, si Ipeng tukar niyo, sikat niyo, ingana. Wala sila kahibaw nga nagbinugtong dahil ko nga ginikanan unya kinahanglan dahil ko mo survive pud. Ya mao sa ni silang mga tawhana, siya siya og siya siya mekaniko pud. Mao na ang mga ordinaryo rang mga tao ba. Mao na istorya sa kinabuhi ni Delphine nga nga hantod karon nakigbisog lang gihapon para mabuhi kay di man ta daton gwapo lang kano. Hunat agawon kay subay-subayo. Actually, dili kay na lisod para namo karon kay with the help of Ma'am Chikirama, Kikay, of course, of Viva. Among pasalamatan, daghan kayong salamat. Thank you. Kanila yung kantaha, by the way, is part of kato nga music label. So dili na kayo lisod namo kay nami partner ba. Nya kamo pod nami platform, naay platform ngay ngani nga musuporta. Daghan kayong salamat. Unlike before nga struggle gyud, unlike before kay I was in a band for siguro more than 20 years na nakasaksi ko sa una og karon. Karon dili na kayo. So, thank you. I've seen it because I was there samtang gasugod, no. Dili mi maayo pero probably one of the oldest bands like the Ambassadors nga ni perform diri. Actually, lisod gyud na there was a time nga nakaabot mi nga ang production sa kanta kay through tapes, the release sa among Chaotic World nga album hantod naabot og CD, MP3 hantod ingani. So as, ako sa ako nang gisulti, dili na kay siya lisod sa karon like recording sa mga batanon karon. Ang recording di na kay lisod kay pwede naman ka sa computer na lang, ingana ba niya, pasapasa na lang, unlike before nga magkita gyud mo, moadto gyud mo og kanang mga recording studio. Ako ding pasalamatan di ay Sir, rest in peace, si Sir Jong Samuanya sa Backyard Project Studios. Usa na sa nagmold, usa sa nakatabang diri sa Cebu kay mao na among dagananan og recording studio sa una. Pero karon dili na kay lisod, dili na gyud lisod na na gyud gihungit na gyud nato. Ah, sa karon grabe na gyud ang appreciation niya nga wala na yung makaingon gyud nga baduy ang Bisaya nga mga kanta karon, unlike before nga og moingon ka nga, "Uy, fan ko Bisrak ka," baduy ano ayun sa mga Bisaya mo imong kanta, di ba? O karon lahi na gyud siya. In terms of kuan, ma'am, musicality, in terms of quality, dili na pud ta malupig sa quality niya. Kudos nila ni Sir Jude. Katong katong mga nakatabang kayo Vispop, and of course we pay tribute sa katong original gyud, mo'y gasugod ang Cebu Pop. So instrumental kining mga tawhana nganong naabot ta karon. If not because of them, we'll be here. Thanks a lot. Thank you. Kay gimingaw sa gugma mo. Make more music, buhat niya, try to reach out pinagi sa kanta kay if given a chance, ako yung adtuon og hapo-hapon og hupayon kinsa tong mga naguol. Ang problema kay di mo ko maayo ana, so amo lang ipaagi sa kanta. Kay base sa among nasugdan, base sa akong nasugdan sa una, Ambassadors of Goodwill, I want to spread goodwill through songs, and here I am after almost 30 years, ako lang gyapon ang gibuhat. Padayon ta. Padayon. Ipadayon ang musikang sinubuanon, isyagit og isinggita, kinaugalingong kanta, padayon Bisaya. Nahikalimot ka na ba? Essential kayo ang music, ma'am. Like for me, based on my own experience, kay tungod lagi kay nag-inusara o nagbinugtong ko nga ginikanan unya, dili na siya kanang bitawng sayon, pero pinaagi sa musika gihimo kong taming ang mga letra ug melodiya ug mipadayon sa pag-awit kay gihigugma ko ang musika. Mura bag nahimo siya taming na ko, ma'am, kanang lyrics. So sa uban sa mao nang akong gusto na ko i-impart kay kahibaw ko dili ra ako nag-inusara og naghambin ani nga problema. So nasulbad man ko, basin po day og makatabang ni sa uban. Nakatabang siya kay aside sa gitarista ko ni nga banda na ako, laing banda nga ako pud ang musuwat og kanta. Tabang ko nga. Oh, maka-express ta sa atong mga gibati, sa makapagawas ta sa atong mga sauna. Mao na ako ang nga. Nakatabang siya sa akong pagpanginabuhi sad karon kay naka-income sa siya, nakatabang siya sa kuan. Di ba dako kay tabang ato, no? Nga makalaag ming libre. Makalaag ming libre. Yes. Naabot na mig laing-laing lugar tungod ani. Ako nakatabang kay siya nako kay labi na na sud ko sa Missing Filimon. Di tungod sa Missing Filimon og ni Kuya Aimer Kois. Di mi makaila ni kuan ni Kois. Thank you. Ako gigtabang yun. Kay extra income na ko ni. And then same gyapon makalaag og libre. So happy kay mi sa among gibuhat. Malipayon. Malipayon sa akong gibuhat. Di ta magbuhis tong mga kamot bisag Well, keep on doing what you love ug ganahan gid mo ani, padayon lang without expecting anything in return. Ang premyo mo gud ana kanang inyong gibuhat ug ang process sa di pa mo maabot, ug pananglit og dili gud mo maabot sa, like for me, og pananglit og di gid ko maabot sa akong maabtan, at least malipayon ko kay wa na ko pugni akong kaugalingon sa the process amo gyung gibuhat. Ipadayon gud ninyo kay sama nako ang maminaw nako sa una nga ako yung mama. Hantod karon, pasalamat, mapasalamaton ko na po na ako mama, wag po mobiya og daghan ang mga tawang nakadungog. Padayon lang jud nga ayaw nyo sa guli og kanang sa manada kanang bisyo-bisyo, chicks chicks, you know. Asa ako is padayon lang gyud kung unsay passion ninyo, kung unsay gusto niyo maabot din, kung naman gani ma, I mean, kining naibubuli sa inyo unsay gipangbuhat is palapos lang sunggan, makabot ra na inyong gipangandoy. Padayon lang. Dili man kung dili man ganit ta maayo nga musician, ay lag og undang kay lahi-lahi man tag style. Kami dili gyud miingon nga mga maayo, pero wa gyud mi mangundang. Kana lang gyud. Padayon lang gyud. Bisag unsay dangatan. Daghan kay may gigs, mostly para buyag, mostly with Missing Filimon sa Mindanao. So atong mga kaigsuonon diha sa Mindanao, watch out, manganha mi diha. And sa Cebu pod naa sad mi diri. Aniya ang uban pang sumpay ning atong sugilanong naguluhan. Dili nila mamahimong pugnan ang imong mga gipangandoy, Delfin. Padayon, Delfin. Ginhawa, Delfin. Ginhawa, Delfin. Delfin. Tungason ang dalan subidahon. Libaong ug lapukon, di malalim nga baktason. Way nangangkon nga ang kinabuhi kuno sayon. Puno sa pagsuway, lupig ang di mo lahutay. Ug may pagdudag kanunay kang nagduha-duha. Sa imong ugma damlag ay kahingaw at dadadaghan na ta. Kayang kamatuoran sa kinabuhi way sayon. Puno sa pagsuway, kabus man lang lagi daghag mo tamay. Ug bisan tuod magnagkagidlay, padayon way surindiray. Maong ginawa Delfin, ayaw og buhi, kayang kinabuhi ing ana baya. Ginhawa Delfin, ayaw og buhi, kayang kinabuhi ing ana gyud na. Ginhawa Delfin, ay pakawa sa hangin. Ayaw gaksug kahingawag ka balaka. Ginhawag laom, hunat agaon kay subay-subayon ta. Ang tungason nga dalan subidahon. Libaong ug lapukon, di gyud madag tricykaron. Way nangangkon nga ang kinabuhi kuno sayon. Puno sa pagsuway, kabus man lang lagi daghag mo tamay. Ug bisan tuod magnagkagidlay, padayon way surindiray. Ing anang kinabuhi bay. Maong ginawa Delfin, ayaw og buhi, kayang kinabuhi ing ana baya. Ginhawa Delfin, ayaw og buhi, kayang kinabuhi ing ana gyud na. Ginhawa Delfin, ayaw og buhi, kayang kinabuhi ing ana baya. Ginhawa Delfin, ayaw og buhi, kayang kinabuhi ing ana gyud na. Ginhawa Delfin, ginhawa Delfin, ginhawa Delfin, ginhawa Delfin. Maong ginawa Delfin, ayaw og buhi, kayang kinabuhi ing ana baya. Ginhawa Delfin, ayaw og buhi, kayang kinabuhi ing ana gyud na. Ginhawa Delfin, ay pakawa sa hangin. Ayaw gaksug kahingawag ka balaka. Ginhawa